Maayong hapon, mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang Immaculate Heart of Mary. Unsa nga klase nga kasing-kasing ang naa ni Santa Maria? Kasing-kasing sa usa ka mama. Kabantay ba mo atong mga mama na aning batasana? Attentiveness. Nga bisag dili na musaba, makaatik sila. Bisag tuatas layo, nagdaot ta, mukalit lag tawag, ug mamumusta, ug muingon nagdaot ka. Kabalo sila mubasa between the lines. Kabalo sila mutanaw na unsa ka. Bisag wala nimo gipakita sa external. Ingana sila ka-attentive. Now, asa man dapit ang attentiveness ni Santa Maria? Mga igsuon, gamay pa si Santa Maria. Ipadako na siya sa iyang mama o papa, Santa Ana o San Joaquin nga maayong tao. O gipaila-ila na siya sa Dios. Maunang gamay pa Santa Maria, taman siya na dalaga, lalom kaayo. As in, lalom kaayo ang iyang pag-ila sa Dios. Munang tungod ni Ana, nahimo siyang attentive sa mga gakahitabo sa iyang kinabuhi. Kabaluta, daghan kay pagsulay si Santa Maria, daghan kay siyag naagian. Nga tanaw nato, di nato makaya kung kita. No? Ultimately, katong gabitay iyang anak sa krus. Walay inahan makakaya magtanaw sa anak nga nagantos. Pero mga igsuon, asa man ang bunga sa attentiveness ni Santa Maria? Wala mo'y mabasa sa mga ebanghelyo nga mibagulbol siya sa Ginoo, mireklamo siya sa Ginoo, gikasab-an niyang Ginoo. Wala. Kay kabalo siya mutanaw sa gakahitabo sa iyang kinabuhi nga kini gitugot ni sa Dios nga akong sination kay dinhi mulig-on akong pagtuo niya. Ug diri nako mas mailhan pa siya nga gamhanan nga di ko niya pasagdan kay kaila ko niya. Mga igsuon ingon ana unta ta. Sama ni Santa Maria, attentive ta, di ta basta-basta mo reklamo kay nakabaluta kinsa ang Ginoo, unsa iyang mahimo sa atong kinabuhi. Nga igo ra ta mo hilak, dili ta mo surrender. God bless.